sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Arian. Sa di pala kusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Take a bow. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ang ito matutampo, midasingan nga Arian. Recorded by X Thunder Gaming. Sigurado ka nga maglain mo ni? Oo ma, taon-taon na sa bayak ni. Oo niya, kaya wa pa man makasal na. Anak mo sa pa doon ma. Taon-taon na ning Neil, o sigurado na may sa usag-usa. Usap-usap ma, daghan pa ng nag-uyabron nga nagpuyo bisag wa pa sila makasal. Pero Arian, lain mong gutanaw. Makarong panahon na, di na mo matter mo uy. Kaya ang katarungan gani sa uban nga mas maayo ko na magpuyo sa o na magpakasal, aron mahibaw-an gid ang batasan. Nahala sige. Ikaw kud. Dili ka manggil mapapildi sa akon unsa may istorya nako. Mama sad papilti pa uy. Istorya naman ang ako kud. Nasa baya ko'y point mati pa? Nahala sige, maulaki. O niya, kanus aman mo mamalhin. Nalipay ko lang na nakalain na gitagato. Ato di ni, nangabang raman ta. Aw. Puhon, makapalit na gidong yatag atong kaugalingong yuta para sa atong dream house. In God's will, love. Yes. Atong bunyagan? Ha? Bunyagan ba, uy? Ang kwarto mo. Uy! Lafot sa bawi kung sa pa. Wa para ba ko'y ligo? Aw, ako'y ligo ni. Kinsa man yung number? Hello? Hello? Si Ate Arian ni? O ako ni, kinsa ni? Si Claire ni. Mong ikakaw. Oh, Claire, ano man ka? Naghilak lagi ka. Mangayo ko si Bugtapang, Pi. Wala ka ko'y kalay kaduulan, good. Ha? O sige, ano ako sa amo? Ano ito mag-istorya? Claire, anong gada ka magbag? Nilayas ka sa inyo? Pwede ka rin ako sa inyo. Mano man din sinahita po. Gipalayas ko nilang mama o papa. Claire. Mabdos ko, ti. Udiyaw ako barugi sa nakapamabdos na ako. Naglimog, nagigugugas ako agay buhaton, ti, uy. Tamahi ko, ti, bi. Gusto na lang ko magpakamatay. Claire, ayaw anak ha? Ayaw kita kung nahunag dautan, di na maayo. Pagsuway lang ang tanan sa imong kinabuhi. Naa naman na, sige na lang. Ano lang sa katipo namo? Tabangan ka namo sa imong Kuya Neil. Salamat Salamat kaayo. Mau ba? Aw, ako love, wako'y problema na. Tabangan na to siya, kutob sa atong mahimo. Isusad ko na atong pasagdan. Ngaling makakunaw na ginoon og bati sa iyang kaugalingon. Ato pang konsensya kay di naman nangayog tabang na to. Thank you kay love ha. Thank you kit kaayo. Mura naman sa kunag mangkod ako si Claire, Quid. Nakasabot ko. Mau, sige lang. Naamtay extra foam. Ipagamit lang na niya. Thank you, love ha. Huwag kaso lang, uy.
Sige na, ihatag niya ang extra foam. Sa sala lang siya pakatulog ka, ha? Naram sa electric fan dito. Sige, love. Buntag naman di ay. Mabangon ako rin makaluto ko pa mo. Good morning, te. Kaan na, te. Uy, Claire. Ikaw may nagluto. Good morning, love. Si Claire Gin ang unay ugluto niya eh. Nahibong gali ko pagmatan ako kay nanay andam nga pamahaw sa lamisa. Maayo na lang, te. At least makabayad ko sa inyong kaayo na ako ni kuya. Nga inyo kong gipapuyo din o libre ko sa tanan. Way kaso, naon sa baya ka. Ikaw pag-amping ang imong gimabdos ha, kay dako na nabarantiyan ni mo. Hapit naman ka mga anak no? Ote, puhon mga sunod buwan na. Ah, mao pa? O puhon te ba kung mga anak na ko? Mangita kong trabaho aron makahinahinay na kong bayad din ni kuya. Ay pagkunahunaan ang bayad ni mo namo. Ang importante nga mahatagan ni mong maayong ugma ang imong anak. Abang! Ate Aryan! Si Claire, kinuo ko. Mga anak at tingali siya. Ako tawag si Neil. Recorded by X Thunder Gaming. Maayo gani, love. Normal delivery ang pagpanganak ni Claire. Salamat in taon kay Ginoo. Ug love, salamat kay nimo ha. Way kaso, love, oy. Mao ba? Nanganak na di ay. Mao na tiyo. Unsa man wa may planong mo tan-aw? Sige lang. Magduawan lang yan, media day. Salamat nga imong gitabangan imong gigagaw day. Unsaon nga perti man sa din tao na mong isura din oy. Daghan baya sila. Mao bitaw ni among gikayubsa niya kay nagpamabdos dayon siya. Wa gyud siya nahuna sa among kahago ni mama niya. Sige na lang ko tiyo, kwit. Naa naman na. Okay raman sad na anilang sa siya namo. Total, wa pa man may gibuhi ni Neil. Ay, pagkaswerte na lang yun niya nga nakaigagaw siya sama nimo. Tiyo, gid uy. Sige na tiyo ha, kay napa ko'y buhato dito sa bahay. Ingnan niya lang kukun, kano sa amumuan niya sa bahay. Boy, nagbibiha, uy! Maulagi kuya. Buyag na kaayo, oy. Amayan kay sila nakapot sa anak ni Claire. Pwede na kayo mapapa. Uy, makalingaw naman ang among baby, uy. Si tita na sa'y pakugol sabi, si tita na sabi. Sige na ba? Hala ka po, at napirabuyag sa baby. Si Mama. Hello, Ma. Nak, asa man karon? Duty ko, mga naman. Aw, dito mong gugugikan sa inyo. Wa day trabaho si Neil? Ha? Naaman, Ma. Badungan kayo miglakaw ganina nga naman. Aw, naamang gud siya dito sa inyo, nak. Ay, mao ba, Ma? Basit na nalimtan mo ang nibalik. Ay, kuan manggod. Unsa man, Ma? Wa na ko eh. Kalimti na lang to. Sige na, i-off na nila ako. Nagtrabaho ka man ka. Sige, Ma. Bye. Ay, kapuya, uy. Di ka na mo kipuhat sa opisina, uy. Sa
Unsa kay panihapon nyo? Gutuman na baya. May untag nagluto si Claire da. Nakabisita ka gid sa ato, nak. Taod-taod na sad baya nga wa ko makalaag dinhi kay busy lagi sa trabaho ma. Si Neil, hain man. Naas bay ma. Naman to siya gibuhat mawa mo kuyog. Mao ba? Unsa man ko na iyang gibuhat? Milagro? Ma, unsa ko kakalain ko nimo? Ambot lang Ano na anak ha. man ka? Ambot lang jud. Basta kailain gud akong feeling ni Neil ug ni Claire. Panid-ina sila, nak. Basig nagbuhat na nagmilagro nga wa ka mahibaw. Ma, Karon, inig uli nimo. Sila ramang yung duha ang nahibilin dito. Basig masakpan na gid nimo sa akto. kalain na pahinangan sa kong gibati. Imbis ko yun ang nga dautan, mura na marinuon kong nagduda sa gisulti ni mama. No, di ko matuo. Nasayop lang si mama. Nasayop lang kinunta siya. Niyan ako doon sa mga. Kinuo ko nasayop lang kinunta si mama. Paginahinay ko plakaw. Uy, tao din sa sala. Ang bata, naara din siyang puna na tuok. Kinuo ko, asa day sila? Nas kwarto? Di ni mahimo. Atuon ako. Ate! Gaon sa mo din niya? Kinuo ko. Kahimo mong milagro din niya. Ayaw ako kupte! Ate, pasaylo ako. Kapag ka si Munahong, pumangkal ako tabagi mo na imong ibawas na ako! Love, pasaylo ako. Pasayloon? Ingon lang anak ka sayon? Karos alam ko ninyo gibuang ha? Grabe mo ka mga baboy! Og ikaw, Neil, ayaw pagdahom nga naapay kasal nga mahitabo natos umaabot tungod kay undango na tani! Di na ko nimo! Og ikaw, Claire, balik sa inyo kung asa kagikan! Baga kang daw! Ate! You look so dumb right now. Just cut it off. Grabe ka sakit sa ilang gihimo nako. Hangtod roin ako pagihapong gidada ang sakit nga ilang nahimo din hinako. Sa pagkakaroon, murag maglisod pa kog hatag sa kong pasaylo. Kung mahitabo man, ginuoray mahibaw. Dini na lang kutob, daghang salamat, RMN. PX